Hello mga bay, inday kabkab ni ang inyong suking mga kabay diri sa nasud sa Kabalasan. Daghang salamat karon ay sa inyong suporta mga bay diri sa inyong suking manalabtan nga nalagpot sa Middle East. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta kanunay. Mega love, shoutout kaninyong tanan. Mao ni ang seaside diri sa Kuwait City. Thank you so much. Amping Bisaya tabay ato ni bye. Hi, hello mga bay. Mao dining ang akong kinabuhi at lahang order kang tatay lahi, kang nanay lahi, sa mga alaga lahi pud ang amua. Siyempre luto pud ko kaning kuan kanang akong gimingawan diri sa una kay human naman ang mga amo o kami na pud mga katabang di nagbalon man ko anang kape sa atumi nindot man kapiha kay kabawas man ta kada adlaw. Tanawa ingon si Sara, uy lami man dai ni tinong na di na sila nakakaon og kanang mga kuan diri, mga pamahaw diri. Mo nang piting panambok nako bay kay gimingaw manggugkos mga pagkaon dinhi ba. Hala piting luto ginako buntag udto hapon unsa bisag unsang luto kana. Ako bo salamat kawali itlog sa unsa na lamang ala higop tuba. Sa unsa na lamang ini na pud mi sa ikaduhang adlaw kani kay nagdiet man among alaga inamay mga sobra-sobra nga mga dahon di man la kaunon. Kami na po'y mga unang mga dahon-dahon. Ikaduhang adlaw ning itlog na pud mi. Sige migsula aning kubos mo nang nanambok miya sa saranghiyo. Apil-apil pud sa sangikaw. Hindi man na sila mamahaw untang na ipalis kay puro naman ang ginakapi na ilahi pamahaw. Muna sige diri mga unta diri.
kami ra kanon na stranggeyo kay si yang igsoon yang manghod kay saka mo taas tawgon mo siyang amo man di kay makapamahaw busy kayo si Shirley mo na nga kuan kami ra gid ni Sarah pero mi ang magkadungan si Shirley wa mi kibag unsang orasa siya moari di po mi magpaabot kay mga pasmo mi tanan mo na nga maningkamot na lang pumiga unya bili na namo iya manghod ala sige mo extra sa ta diri kirig-kirig kay nakuwangan sa bawas kusina pero daan na niya mga video mga bay mga kauban ako ni sa una na gamay pa kay din ang alaga nila ligaya amo ni kinamanghuran apil pod og kuradang kuratsa na mo gikan mi nang harbis og kaning radis ba kay naami tanom sa dagat ni nga video mga bay lang kirig yun hala nya naam day mata diha sa ibabaw namo bahala mo diha. Nanindot man gud ning mga sunata ning tayma kay murag katong sunata diri nila ba makakirig-kirig yun kay nagpasunata man gud sila din ha gud la sige yun igwan dito sa pod ang mga katabang kay may nalaman pod mo makakuan ikid-ikid pod ng mga sampot agay gid sige hala bisag gabit-bit anang mutanon halang kirig bisag unsa laman ang aksyon din na hala sige nga kangkang ng kamote ilalang kadang-kadang marag katong nakainom og bahal tabang mananabang hala bisag unsa nalaman ang kiriga na kanang sa akong kilid si Irene na to si Hazel sa Luyo nya si Atian po ni diri na kamot ray pakita hala sige kirig pataka la de kuradang kuratsa na di mga amo naglantaw na hala to ana. Sa mga nagtatanong po dyan, sa mga nangutana kung ibalik na ba ko abroad o sa mga mangutana pa, opo, oo, ibalik na ko. Nagluto gani ko ron og kapsa. Dera ang ray sa kapsa. Mas busdiyay di ay diri kapsa sa Saudi, mas busdiyay diri sa Kuwait. Dera ang lamas. Dera. Ako nang ipabukalan ang manok. Nagluto po ko hadasyur ba. Na ako ko'y hasyog himo. Naglungag po ko amo ang kanon. Yes po, nandito po ako sa abroad. Hindi ko po ito bahay. Opo, bumalik po ako. Opo, ito pong kusina ko dati. Opo, kusina ko dati. Ibig sabihin po, nandito ako sa amo ko. Bumalik ako. Opo. Yes po, bumalik po ako. Opo, bumalik po ako. Nakabalik na po ako. Opo, bumalik po ako. Yes po, bumalik po ako dito sa abroad. Opo, nag-abroad po ako ulit. Okay mga bay, balik na po tayong duty this kusina mga bay. Alang siging kirig na po mga bay, kaya luto na po ni Panodso na po din giluto mga bay no. Unya, nag-ilis po ani kay kanang gikan gawas ani ng was-was. Perting basaan ako bay. Nalain na po ang atong attire for the day. Kung nakita ninyo din na ang atong basura mga bay, nag-awas-awas na din no. Pagkat ka mahuman kay kanang tayo madaghan ni panglabay po nga mga pagkaon nga wa na nangalata na sa rin tikindugay na wa pa nila di panglabay unang akin ko nga sa mga pamani di na unang gilabay na laman ako bay kay wa na may mga on so nanang kinabuhi dili bay ay sinisihan ng sigluto kay paghin po tayo kakak lang yang nagluto kay karamihan di mo kay kabaw na ako po nag-recall pa po sa mga lutoon ikaon naman po sila bisag wala diri wa dito na kay ang luto tulo ka buwan ni sila ni bay wala sila na dahil hiningal sila sa akong mga niluto una nga hala sige bahala na ang kanang luto na po ang nga bahala na kay para ko may recall kay inihukad na po ani nilang kaon naman na sila yun human kaning inahan na mo mauray ni ingon na mauni kulang mauto mauna so ikinaugmaan mag-improve na po hantod na-recall na ako mga 1 week siguro to na ayahan ako na perfect ang mga luto pero ano bang luto na recall pa man ako pero naapoy uban nga ma-recall pero di mawad na may mga listahan hulong mga bay mo din niya kung gihimo nga gitawag diri o kuba butat na siya karne sa ilalong bay no.
naghanaming nahimo. Itong na ni siya breadcrumbs ni kahuman. Niya iprito. Dira akong breadcrumbs. Maglubok pa ko ba? Mauna ni siya mga bayan, mamana magpaghugas, pitindagan ng hugason, kasugod buntag, oto, kinahanglan i-dry, gid ang mga kuang kutsara, tinidor, mga luwag, sa diha kay, hindi manggod ni mo i-dry, kay magpatak-patak lain kayo manggod tanaw niya. Makaingon sila, inig sit up nila dito, makaingon sila nga, unsa man yung mga kutsara nga lama man, mana sila mo na nga, ihanglan din ang pasinawon din na mo ng ilahang mga gamit. Oh, hala, sige, hugas. Titindagan ng hugason ba? Di maghuma ng hugason ba? Mana ang kinabuhi sa OFW in town. Tabang, mananabang abroad pa more kay hugasan. Nagpaminti lamang na puno ng atong lababo. Hala, ang akong mga kaldero, mga bangag, buhi paghapon. Hala, sige, dirag panghugas, tindagan ng hugason, tuwapay ng gahi, walang umuli. So, sige, birahi. Niaway ko. Ako'y mga una tabay, yara ang tangkong at ang giharbis. Sige bang. Lami. Ito na ba na tarad? Alang-alang ta. Mulakaw may karumay at tumipikas. Batong lalapag. Kung sinigang. Ngunit ng daugan niya, tawag ko kaya. Nagkot na pula ng uling. Pasok na po ko sulod. Walay. Karon ba adlaw Martes at tupikas ang pagkaon.